Ayong gabi sa tanan mga kaigsuunan. Diyutay nga pamalandong alang sa atong ebanghelyo para og mga adlaw. Lucas 19:1 ngadto sa 10. Kini naghisgot sa higayon nga ang atong Ginoo nagpadayon sa iyang panaw ngadto sa Jericho. O samtang miagi siya adunay usa ka gitawag og dato og kobrador sa buhis nga ginganlag sa Saqueo. Ang pangulog yun sa mga kobrador sa buhis nga naninguha nga makakita sa atong Ginoo. Tungod kay mubo man siya, may saka siya sa kahoy nga sikomoro aron lang makakita si Ginoo. Ug ang Ginoo sa iyang paglabay nakakita ni Saqueo ug dayon iyang giingnan si Saqueo, kanaog dayon Saqueo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Og sa dakong kahinangop mikanaog si Saqueo og midawat sa iyang balay. Og didto sa balay, didto ang giingon ni Saqueo sa Ginoo, ihatag ko kanimo, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. O matud pas Ginoo, niabot kaniya ang kaluwasan. Kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Maigsuno sa kini ka powerful kaayo nga hisgot sa ebanghelyo. Nga unas tanan ang Ginoo nagtawag kanato sa bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Wala siya magtawag sa mga hingpit na, mga buotan na. Kundili matud pa mianhi siya aron pagtawag sa mga nawala ang kaluwasan. Ang kinabuhi ni Saqueo nga naglimin sa sala o sa korupsyon, mayon nato korupsyon. Apan diha sa iyang maong kahimtang aduna siya'y paninguha gyud nga makakita sa Ginoo. Apan labaw pa niini ang Ginoo mismo, mas labaw po di ay naninguha aron pagtawag niining maong makasasala. Ang Ginoo mismo mihangad og kanaog sa Saqueo, adto ko sa imong balay. Kining maong gisulti sa Ginoo nga siya mismo buot mo duaw moadto sa panimalay o sa kini kapagpadayag sa Dios nung gugma alang kanato makasasala. Maong nagbagulbol ang mga Pariseo nga nakakita nga ano bang kining magtutudloa may duol man, may adto man sa balay sa makasasala. Pero wala nila masabti nga ang gugma sa Ginoo, it goes beyond our sinfulness. Ang atong pagkamakasasala mahitabo man na sa atong kinabuhi. Apan kung adun na lang yun ay kitay desire aron atong himamaton ang Ginoo sama ni Saqueo. Unya mihatag siya effort nga mikatkat yun siya. Wala na niya ikaulaw ang iyang dakong ranggo nga mukatkat siya kahoy. Konsta na niyang gidawat nga siya mubo nga tao. Pero sa kamubo sa iyang mayon nato physical, buot siyang makakita sa Ginoo. So, og gitagaan sa Ginoo si gayon nga makighimamat niya ug matud pa si Ginoo tungod sa iyang kabaguhan, tungod sa iyang pagkausab, conversion, miabot kaniya ang kaluwasan. Maigsoon sa atong tagsa-tagsa kinabuhi ang conversion mao ang biya sa sala ug ang paghatag og reparation kung unsa man ang damage nga nabuhat nini. Maong matud pa niya, kung doon ako'y gitikasan, ako siyang bayaran sa pilo-pilo nga pagbayad. May son hinautunta nga kining maong ebanghelyo, magdasig ka nato, bisan pa sa atong mga kakuangan, kapakyasan nini kinabuhia, magdasig natong ang Ginoo di ay. Nagtawag ka nato. Kanaog diha sa imong sitwasyon, kay makikiusa ko nimo dito sa kananan. God bless.